So karon mga kami sir no na diri ang usa ka namaligya sa maong area nga di nasunog. So sir, pwede ba nato makuha og gamay information ng about sa unsay nahitabo sa maong area? Ang nagsugod ang sunog dito sa balay ni Bibi anong sa tunga-tunga gyud aning kuan. May balay di ang kawayan. Dito nagsugod ang sunog. Unya idako na yung sa mga kilid dito na kita ugasan untod ni tuyok diri sa mo. Kaya og nalay fire truck unta dayon, matabang pa man to. Okay. So dugay naka-respond nakabulag man ang balay, nakabulag na ras tunga, pero tungod kay way fire truck giabot. Itong ni-connect na sa mga kilid-kilid. So dugay naabot ang fire truck diri sa atong area sir. Ang fire truck nga niabot, murag laging dingan og El Salvador. Kaya nalubihit ko no guba. Okay. So mas una panabot ang fire truck sa Alubid o sa El Salvador kaysa diri sa ato ang Alubid wala Alubid wala jud abot kay guba lagi kuno. Okay. Ambot kayo panahon nga maglukat mig permit na deduction ang fire nga 500. Pero nganong wa nila mapatuloy ang ilang truck. Ang dugay kayo. Panahon sa sunog walay maasahan ni mga fire truck nga lubihit. So mo to siya sir no. So daghang salamat sir sa mga panahon sa pag-interview.